Hello, may gabi sa tanan. So, good evening everyone. Good evening nga igsoon diha ni Kristo. So, welcome to our daily devotional. So, karon ika day 16 sa ato ang devotional o today is February 15, 2025. Ang atong topic is watch out for gossip. So, ang word na asa diri as 1 Peter chapter 2 verse 1 nga nag-ingon, stop being hateful, quit trying to fool people, and start being sincere. Don't be jealous or say cruel things about others. So, sa laing pang translation sa Bisaya, busa biyai ninyo ang tanang daotang pangunahuna, pagpamakak, pagpakaron ingnon, pagkamasinahon, ug pagkabugal-bugalon. So, usbon ko, busa biyain ninyo ang tanang daotang panghunahuna, pagpamakak, pagpakaaron ingnon, pagkamasinahon, ug pagkabugal-bugalon. Mag-ampo kita. Let's pray. Father God in heaven, Lord, we glorify your name. We thank you, Lord God, for today. We thank you, Lord God, ining buluhaton, Lord. Ini, Lord, para sa imong kahimayaan. We honor your name, Lord God. Silo kami, Lord God, sa mga kalapasan, Lord. Ikaw magalimpios ang kasing-kasing ug gunahuna. Tanggala, Lord God, ang mga babag, Lord God, nga kami dili makahimo sa imong gipabuhat ni kanamo. Kaya kami desire, Lord God, to know you more, Lord, each day, Lord God, sa among kinabuhi. Lord, niini nga gabi una, magikistorya ka kanamo, Lord God, pinaagi sa imong mensahe, Lord God. Tabangi kami, Lord, sa pagkat-on nga kini among mapuy-an, Lord God, o kini matisok sa among kasing-kasing, Lord God, ug maghatag kini, Lord God, og kalambuan o paglaom sa among kinabuhi. Lord, umani kami, Lord, gikan sa pagsugod andun sa pagtapos, kini tanan, Lord God, among gihala diha kanimo. Tanan dungog, himaya ug mga pagdayi kanimo lamang amahan nga naa sa langit. Kini tanan among giampo ug gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. So, may gabi, again, may gabi. So, before ta matulog, so let's study and let us study the Word of God. So, karong gabi una, ang Ginoo nagpadumdum kanato to watch out for gossip. Kaning mag-istorya og dili maayo sa ubang tao. So, do you know what gossip is? It's when we talk about people who are not around, usually saying mean or unkind things. When we gossip, after a while, the bad things that we say come back to hurt us. And of course, they hurt other people too. That's why the Bible tells us that gossip is wrong. So, kaning gossip, in other words, ato ang pinulungan karon ang pagmarites. Pagmarites, maghimo ta og atong istoryahan ang kinabuhi sa katao with unkind, dili maayo nga mga istorya. So, if you want to be a kind person and good friend, don't gossip and don't listen to people who do. So, before we speak, so let's ask ourselves, if would I say this if that person were standing here? So, ang Ginoo nagtudlo kanato to only say kind things, helpful, loving, encouraging, ug kanang makahatag og kaayuhan sa ato ang kinabuhi ug sa ubang tao. So, karong gabi una, ang Ginoo naga-remind kanato. So, kaning kung sa kuan pa kaning gossip, maging pag-istorya sa dili maayo, istoryahan ang ubang mga tao. So, ini sila nga mga tao nga dili busy. So, ang ilahang gikabisihan ang kinabuhi sa laing tao. So, ang Ginoo nag-remind kanato nga dili kini maayo. Kung dili kini makahatag og
kalipay diha sa Ginoo. So watch out for gossip. So kitang tanan from time to time makahimutan ini, but ato ang saligan ang pulong sa Ginoo. Amoy magtudlo kanato nga dili dili magmarites. So ato ning likayan, so instead nga atong imarites ang kinabuhi sa ubang tao, atong imarites ang kinabuhi ni Kristo nga may makahatag og kaluwasan sa ato ang sikataw, sa ato ang kinabuhi. So imarites nato kung unsa ang kamaayo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi aron daghan ang motuo og mosalig diha sa Ginoo. So mao kini nga atong tudloan ang atong kaugalingon kung unsa ang mga atong tudloan atong kaugalingon pinaagi sa pulong sa Ginoo. So atong himuon ang pulong sa Ginoo nga maoy standard sa ato ang pagkinabuhi. Meaning kini ang standard sa ato ang pagkinabuhi, meaning kini ang ato ang sundon. Kung balaod kini nga mo'y atong pagasundon. Let's make the Bible our standard of living. So karon nagatudlo ang Ginoo kanato, naga-remind kanato nga dili ta. Let's be careful. Watch out for gossip. So let's be careful kung unsa ang mogawas sa ato ang baba. So instead nga instead nga dili maayo nga mga istorya ang magawas sa atong baba, dili atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Mao na nga ingon pa, be slow to speak, slow to get angry, and quick to listen. So atong paningkamutan kanunay atag adlaw tungod kay kini usa sa mga tentasyon nga atong ato ang tentasyon kini nga atong istorya ang kinabuhi sa ubang mga tao. So dili nato istorya ang kinabuhi sa ubang mga tao, kundi atong i-share ang pulong sa Ginoo. So nga tungod sa kamaayo sa Ginoo sa tuang kinabuhi, ang iyahang gugma padayon nga naghatag kanato og paglaom og kaluwasan. Mao kini ang makahatag kanato og pagbuhat sa mga maayo. So ang usa ka tawo nga tinuod nga nagtuo sa Ginoo, iyan ay kining likayan ang mga butang nga dili makapahimaya o makahatag og kalipay sa Ginoo. So usa niini ang kaning Bisaya gani. So kaning magnilibakay. So dili taani nga mga butang tungod kay dili ni makahatag og himaya og kalipay sa Ginoo. So kinsa po'y ganahan pod nga kanang istoryahan ka og dili maayo, especially dili tinuod. So likay na ingon pa diri sa kung ato pang 1 Peter chapter 2 verse 1. So biyain na ang tanang daotang panghuna-huna. Daotang panghuna-huna. So atong ipabag-o ato ang hunahuna aron makahibulutas sa kabubuton sa Ginoo. Romans chapter 12 verse 2. So biyain na ang tanang daotang panghuna-huna, pagpamakak, pagpakaron ingnon, pagkamasinahon o pagkabugal-bugalon. So kinsa man to ani nga mga tawhana. So every day, so before ta matulog karong gabi una atong i-reflect ang atong i-evaluate ang ato ang kaugalingon. Kung nakahimo ba ta or nahimo ba tang maayong ehemplo or ato bang nasunod ang kasuguan sa Ginoo. So kani it's a reminder for all of us nga dili di ni maayo ning daotang panghunahuna, dili di ni maayo ning pagpamakak, dili pud ni maayo ning pagpakaaron ingnon, dili pud ni maayo ang pagkamasinahon o
dili ni maayo ang pagkabugal-bugalon. So biyain na ning mga bugal-bugal nga mga istorya. So ang pagbugal-bugal, pagkamasinahon, pagpakaaron ingnon, pagpamakak, daotang panghuna-huna, dili iya sa Ginoo. So maningkamo ta, makahimo ta ani paglikay niini or di na nato ni mabuhat pinaagi sa tabang o grasya sa Ginoo. Sa dihang atong isurrender ato ang kinabuhi diha sa Ginoo, kani nga mga butang, kani nga mga dili maayo nga mga kinaiya, aton na kining hinahining mabiyaan or tanggalon na ni sa Ginoo. Mao na nga we need to surrender our lives to God. Tungod kay ang atong kinabuhi sa una naa sa kinabuhi sa kangitngit ug naa sa kinabuhi sa pagpakasala. So gusto ta nga makauban nato ang ato ang naghimo kanato ang Ginoo, ang tinuod nga Ginoo nga naa sa langit, mao na kinahanglan nga mosunod ta sa iyang kasugoan. Ingon sa pulong sa Ginoo, tungod sa dakong gugma sa Ginoo, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him will not perish but have eternal life. The promise of God is eternal life, but we have to do our part. Our salvation is free because ang cost is mao ang precious blood of Jesus. So wala na lain pa. We are saved by the precious blood of Jesus. We are made righteous by the grace through Jesus Christ. So, kisa may dili unsa may atong mahatag sa Ginoo, kundi ang ato ang pagtuman sa iya, atong pagpasalamat ug pagtuman sa iyang kasuguan. So kung ana ay tawo nga magluwas kanato, dili ba ato ang suklian og maayo? So inana pod ang sa Ginoo kanato. Gusto sa Ginoo nga aduna tay relasyon. Free ang ato ang salvation nagihatag sa ato lang kining dawaton. Ug sa ato ang pagdawat ni Jesus. Atong isurrender diha ang ato ang kinabuhi. Og pinakauna niini kinahanglan nga ato jud ipaubos ang atong kaugalingon. Ug atong i-realize atong kaugalingon nga wala gyud tay mahimo without God. When we realize how badly we need God sa ato ang kinabuhi, ang Ginoo ra gyud ang makahatag og katagbawan pagplaster sa ato ang kinabuhi. Although mingon ta nga okay man ang atong kinabuhi, okay man akong kinabuhi, but kung imong kinabuhi okay pero wala ka sa Ginoo, useless ra gyapon ang tanan. Kaya ang atong kinabuhi diri sa kalibutan mubo lamang, wala ta kahibalo kanus ata mawala diri sa kalibutan. That's the reality. That's the truth. Mao na siya ang kamatuoran. Ug ang kamatuoran maunay maghatag ka nato og kagawasan. Ug ang kamatuoran naa diha kang Kristo. Ug si Kristo mao ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Siya ang dalan padulong sa langit. So mao kini nga ako share sa pulong sa Ginoo tungod kay ako naka-experience unsa ka maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Maski unsa pa nako kadautan, maski pa unsa pa akong nahimo nga mga dili makahatag og kalipay sa Ginoo. Ang Ginoo padayon gyapon nagigugma sa ako ang kinabuhi. So mao kini nga ang Ginoo nahigugma kanatong tanan. O gusto niya nga makauban ta niya sa langit. Mao na nga balik ta sa Ginoo. Tungod kay sa wala pa ta ning tuog midawat sa Ginoo, nabulag ta sa iyang himaya, sa iyang grasya. Nabulag ta sa iyang grasya. So mao kini nga kining tanan nga atong nadawat dili ni ato, walay ato. Kung dili kini grasya sa Ginoo. Tagaan gani ka grasya sa Ginoo nga makahasala, kasamot na nga kumutuman ka sa balaod sa sugo sa Ginoo. Mao ni nga karong gabi una nag-remind ka nato ang Ginoo about aning mga mga gossiper, mga libakera. So dili kini maayo. So from dagantag mga kailan ni mao na nga sa mga nakailan na diha sa Ginoo ug ana-ana sa kamatuoran,
mawala na gini siya nga mga kuan, likayan og likayan na ni. Atong dili tamang libak og kinabuhi sa laing tao, kundi atong ilibak ang kinabuhi ni Kristo. So mao na ang insakto. So atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Mao'y makahatag og paglaom ug kaluwasan, grasya sa Ginoo sa mga tawo nga nanginahanglan niini. So again, mayong gabi. So kining tanan grasya sa Ginoo. Salamat. Salamat sa Ginoo nga mo'y naghatag kanato og kaning maayong panghunahuna nga aron ta nga makasubay ta sa ihang kabubuton. Pinagi kini sa tabang sa Ginoo. Kay ang tanan makahimo ta sa gipahimo sa Ginoo tungod sa iyahang tabang. So mao ni nga kanunay ko naga-share sa pulo nga kini akong pag-advise mahimo nato kini. Good advice nga makahimo ta sa gipagbuhat sa Ginoo pinaagi gayud sa iyang tabang. Dili ta makahimo with kanang atuaran kaugalingon kundi tanan gayud pinaagi sa tabang sa Ginoo. So kini ako ang pag-share pinaagi po ni sa tabang sa Ginoo. So dili ko maka-share sa inyo everyday. So everyday po aduna po yung mga struggles before ko mag-share sa pulong sa Ginoo. So mo kini nga dako na akong pasalamat sa Ginoo nga nakahimo ko ni ani. So mo na nga kita padayon ta nga magaduol sa Ginoo kay kanunay pod nga kung 24/7 ang kaaway nga mao'y magbira kanato palayo sa Ginoo, dapat kita pod 24/7 pud ta nga magaduol sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mo nay makahatag kanato og kadaugan og atong pagsunod kaniya. So mao kining tanan grasya sa Ginoo. To God be all the glory. So let us pray. Father God in heaven, Lord, daghang salamat Lord God. Ini nga adlaw Lord God. Nga adlaw kini Lord God sa kadaugan Lord God. Nga kami nga mituog midawat diha kanimo. Nakabaton og kaluwasan og paglaom Lord God. Nga miski sa among mga giatubang karon panahon na Lord ng mga challenges among kinabuhi. Apan padayon ka Lord God nga nagauban ka namo. Nga imo kaming ipadaog Lord God basta ikaw lamang ang among gisaligan sa kanunay. Lord, salamat na ini nga pulong Lord nga nag-remind ka namo Lord God nga dili kami among kining biyaan Lord God nga mga kinaiya ang pagkamasinahon Lord God nga ang pag-istorya sa ubang mga tao nga dili maayo Lord God kundi ikaw ang among isangyaw Lord God aron daghan ang mga tao ang makaila diha kanimo nga ikaw ang Ginoo nga angay sa ligan Lord God sa tanang panahon. Salamat Lord niini nga gabiuna Lord God. Karon Lord God among iampo Lord God nga sa amo ang pagpahulay karong gabiuna sa among pagkatulog ikaw ang Ginoo Lord God nga mao'y restore Lord God sa amo among lawas sa amo ang kusog ikaw maga-renew Lord God sa among spirito Lord God nga kung unsa man ang nakuha namo nga mga energy Lord God imo kining dungagan pa Lord God aron kami magpadayon sa amo ang pag-alaga diha kanimo matag adlaw. Puna kami Lord God sa imuhang kalipay, sa imuhang kalinaw o paglaom Lord God. Nga ugma sa amo ang pagmata, ikaw ang Ginoo Lord God, nga maoy magapukaw ka namo Lord, nga puno sa kalipay Lord God. Tungod kami nagalaom, nga wala pa kanahuman sa amo ang kinabuhi. Salamat Lord, niining buluhaton. Salamat sa imong pag-uban ka namo gikan sa sugod hangtod sa pagtapos. Ikaw ang Ginoo Lord God nga magahikap magatandog Lord God sa mga naminaw na ini nga mensahe nga ikaw ang Ginoo nga mao'y maghatag og paglaom kanamo Lord God nga sa matag problema ug mga challenges nga among giatubang imo kami yung tagaan Lord God ug mga
solusyon. O ikaw magaplaster sa amo ang kinabuhi. Ikaw maghatag og kadaugan sa matag usa ka namo, Lord God. Nga kami nituog midawat diha kanimo. Salamat, Lord God, na ining tanan. Liguna kami, Lord God. Tabangay kami, Lord, nga mulahutay kami sa among pagtuo diha kanimo. Itungod sa imuhang saad nga dili minimo pasagdan og biyaan. Salamat, Lord. Tanang dungog himaya og mga pagdayeg kanimo lamang amahan nga naa sa langit kining tanan among giampo ug pasalamatan sa pangalan ni Hesus. Amen. So maayong gabi sa tanan. Happy sa karon. Saturday, so ugma, Sunday. So let's celebrate God's goodness sa ato ang kinabuhi matag semana. So good night, God bless, and see you tomorrow. Bye.